Laaya ni nga ning style oy. Gimingaw man ko sa akong uyab oy. Pinangga biya kayo nako to bisan pagdaot og utok. Tawagan na lang nako paniyon ako dali sa balay. Hello B. Asa ka ron? Naka sa inyong balay? Maayo. Kanang lag diri sa balay karon. Palit og makaon. Basta ani lang diri karon kay gimingaw gud ko nimo gud. Sige. Sige be, I love you. Port. Saman, Kung maabot gud si Hana gud nya wala pa ko. Ingna nagpractice ako banking kadyot. maging-banking na pug ka. Mantos ako ingna si Hana ha. Pangos sa pagbitaw ng tuhod nimo, tagam ka. Tay ka, kalimot ka. A few inches later. Mayngod to. Uy, Port! Akay mong kuya, Port. Nagbanking-banking, babeto ka te. Nagbanking-banking na, Pod. Kasa pa man tumuli. Balik naman to karon dayon. Mubalik dayon. Kaya jud anak niya, uy. Wala ta lang na siya dala, te. Sige, hulato na lang na ako diri. Kapoy na baktas, imit ka ayo. Tama. A few moments later. Uy, nais kuya, tiyo. Wow, grabe inita kayo oy. Uy, nanaday ka. Bibi. Tagikan. Suso. Ging na ni mo port. Kagali na pa ko diri ba? Nagbanking ba mo kadyot ba? Nagdali ragali ko kuli na kay kabalo ko moabot ka. Anhi pa ko nimo niya. Dugay kay ka. Laglaag pa day ka. Dali raman ko ba? Kadali ra to. Kabalo ka sa kalayo akong gibaktas kay wala ko iplite. Ni chat unta ka. Ni chat ko ba? Ako na mo gisin. Tama, nabilin din ang cellphone dra di ay. Sorry na god. Sorry. Lagot mo punta nimo eh. Sorry na gayon no. Gigutom ba ako? Gigutom ba ako baktas? Ayun, sama may gusto nimo kaunon kay mo palit ha. Sige na. Magpalit. Mao galing ipanita ka diri no kay para makabanding-banding ta kay gimingaw pug ko nimo. Sige na, sorry na good oy. Sorry na good oy, ikaw pud katawa. Awan na siya. Asa may gusto nimo kaunon di ay? Gusto mo ka og grapes? Grapes? Hmm. Grapes? Wala problema grapes di ay. Sige. Mula ka ako mopalit ko grapes. Sure? Sure lagi, basta di na ka masuko. Hmm. Sige, palit ko dira ka. Be. Grapes. Ala, kalami na oy. Lami kini daw, tamis kay ni. 280 ba ang kilo ani? Lami kay ni. Awa. Tilawe. Lami, talos kayo. Hugasis na. Ha? Hugasis na. Ikaw, butang plato. Sige. Meanwhile. Dira be. Pugasan na ako ni. Tilawe. Tamis no. Ay, Oh, murag mas lami ka og orange karon. orange. Unya kaning grapes isa kilo biya akong gipalit ana. Kalay kaon na naan niya. Ha? Unsa ingani mo? Ikaw nga lay kaon ana unya. Grabe. Layo biya kay ko gipalitan na ng grapes be. Niadto pa ko dito sa unahan. Orange lagi. Unsa man, di ko na mapalit og orange. Sige, palitan to kag orange. Ako na lay kaon na ni unya ha. Dere lang ne. Palit ko orange. Meanwhile. Be. Dara orange. Unsa man na? Unsa orange? Unsa man din ni orange? Dili man gud na mo akong gipasabot. Unsa di mong pasabot? Katong kit-kit ba? Katong tamis kaayo? Katong nakasulod gud og net? Orange mo gyapon ni ba? Kato ako nga pagka-orange. Grabe. Tamis man gud kaayo to. Asula pod nimo oy. Sige na ba? Nya kani unsa naman eh? Ay mo na
may kaon na. Ah, sige, plate ko orange, ha? Oh, katong kiat-kiat ha, katong tamis kayo Oh, ha. katong kyak-kyak. Mm. Be, orange, kyak-kyak. Kana akong gipasabot. Ay, daro, madinis mo, be, daro. Oh, Abrehis na. gani no, abrihan ako. Abrihan. Sure ka ha, nga tamis na. Tamis lagi ni, unsa day ka? Ko pa jud imong kuan nun. Oh, daro. Oh, tilawi. Sige na. Tilawi diyon. Kung galas ha, isa lang ba? Grabe pud oy pati pagtanggal sa isa dili o daro. Tilawi. Tamis no. Tamis raman kaayo ni uy. Ingon ka di ka tong orange kay dili kayo tamis kani imong kaya kay tamis. Super nakatamis. Mangga na lang ka. Unsa? Mangga. Mangga. Nasuko ka? Muli na lang ko uy. Ayo oy. Wala man ko nasuko ba? Yung anong murag yung taas man imong tingog. Ay, under. Dili man gud to taas nga tingog good question mark man gud to good. Mangga. Naraman day na. Mupalit ka or dili? Kay og dili mauli na lang ko. Ay dili oy, mapalit ko. Mangga man to imong gusto no. Balik. Sige. Gi. Oh, nasa man ka? Ha? Asa man ka mo adto? Mapalit man ka ako og mangga. Di man padulong man ka dito, nga naraman kurtahan dire. Ay napa mo dito kaon dito ka jot ba? Dali ipod uy. Lagi ulat sa. Bi. Grabe po to ka demanding si Hana eh. Di po ko ay mahatan ko kwarta nimo. Asa mo ka kwarta nga tinaguan ako dire? Di sana eh. Kung dili tungod sa iya, dili na ako ni magasto ba? Oh, dito ka mulakaw? Hulat be, palitan lagi ta kay mangga. Wait lang ha, adto na ako. A few moments later. Be. Mangga. Mangga nimo tamis biya kay ni. Oh, saka mangga. Anong ka na man? Unsa man di ay mangga? Wala gani ko ning kaon sa kiat-kiat no kay sobra ka tamis. Hinog pa gyud imong gipalit. Unsa man di mong gusto di ay? Hilaw ba? Hilaw ako gipasabot ba? Niingon unta kag hilaw, bago ko nilakaw. Wala lagi kay common sense lagi. Uy, common sense niingon unta ka. Nasuko ka? Ibugag utok, uy. Uli na lang guro ko. Wala man ko nasuko ba? Nagkuhan gali ko ganino kay wa man ka niingon gud nga hilaw imong ipapalit sa kuha ganina gud. Sa man ka oy libuga pud ni mga klaseng na pagkauyab oy. Libog ko? Unya, unsaon naman lang ni? Ikaw nalikaw na na oy. Hilaw akong gusto, hilaw. Lagi hilaw, palitan na kag hilaw. Naraman day na. Nyasa naman pug ka paingon. Nasa ko'y kuhaan ka jut. Dali, pud. Bago po ko nagtigo, maningal kansya na ako, kuhaan na po na ako. Grabe, di kayo eh. Asa pa man ka? Mapalit na ako mangga nga hilaw. A few inches later. Be, daray mo mangga nga hilaw ah. Unsa naman pud na, oy? Unsa man di mangga nga hilaw? Hilo, maragun mo diragod. Dili ka na ba? Katong nakasilupin, katong nakahiwa ba? Katong tag-gis. Asa man ka, oy? Asa man yung mag-ibtag mong ulo, oy? Unsa man di ni pareha naman ni mangga nga hilaw. Sa mukag relasyon ning duha, uy. Kato akong gusto ganin nang ka nakapalitan na. Wa man kay klaro eh. Nasuko naman ka, oy! Muli, klaro, oy, muli na ko. Suko naman hinuon, oy. Kisabaan naman hinuon ko. Taga mo man nagipili nimo.